Sa unang panahon, ang lugar nga atong nailhan karon nga Mutya, usa lang kagamay baryo nga gitawag og Sianin, kabahin sa munisipyo sa Polanco. Ang Salvacion, usa sa mga sitio niini, sakop kaniadto sa munisipyo sa Piñan. Apan sa wala pa kini nahimong lungsod, usa ka dakong trahedya ang nahitabo. Gikawatan ang lugar sa mga Torino brothers nga miabot og mipangguba sa kalinaw sa mga lumulupyo. Sa taliwala sa kahadlok, mitindog ang usa ka magtutudlo ug magbalantay sa katawhan, si Sergeant Franciscano Mutya. Dili siya miuyon nga tapakan ang dignidad sa iyang lugar o gisukol niya ang mga tulisan. Sa iyang pagpakigbisog, nailog niya ang kalinaw. Balik sa Salvacion, ang iyang napatay ang mga tulisan. Tungod sa iyang kaisog ug sakripisyo, gisaulog siya sa katawhan ug ang lugar nga Salvacion ginganlan ug Mutya sa iyang dungog. Human sa pipila ka tuig, sa tuig 1950, napurma ang Separation Committee aron andamon ang pagkabulag sa Mutya gikan sa Piñan. Og sa 1960, pinaagi sa Executive Order No. 402, opisyal nga nahimong lungsod ang Mutya. Ang katawhan sa Mutya nag-ila usab sa papel ni Filemon Torres, nga siya maoy katapusang lalaki nga nagpabilin sa Manila aron madala ang ipirmahang executive order pauli sa Mutya. Gikan sa pagka 5th class municipality, karon ang Mutya usa na ka progressive 4th class municipality, puno sa kultura ug pahandi sa yuta. Gipaghambog niini ang mga produkto sama sa coconut, saging, abaka ug daghan pang uban. Ug sa katawhan sa Mutya, ang panaw nagpadayon. Uswag laban pa Mutya! Yes!
Go.